Generosa Diding Alcordo, Kung ikaw nangita, pagkakonsihal sa atong lungsod, mahigalaon ug anda mo serbisyo sa katawhan ug kababaihan. Si Diding sa serbisyo dili kamahayan, mao nga sa konseho sa higayon atong hatagan. Numero 2 sa balota, karong Mayo 12, ang pagsalig o paglaom anaa kaniya, dili na bag-o sa pagpanerbisyo sa katawhan, pinangga o gimahal sa tanan. Karong eleksyon, Mayo 12, numero 2 sa inyong balota, pagkakonsihal sa atong lungsod, iboto Generosa Diding Alcordo, pagkakonsihal. siya si Diding Alcordo, pagkakonsihal sa Marita. Kanunang masaligan, serbisyo sa katawan. Generosa Diding Alcordo, pinangga sa tanan. Tanang lumulupyo, labi nas kababaihan. Numero 2 sa balota.